Upat ka ospital nga panag-iya sa Provincial Government of Bohol ang nagitaan sa Commission on Audit kon COA nga nag-usik-usik og 1.8 million pesos nga kantidad sa expired nga tambal nga napalit pinaagi sa bulk procurement niadtong tuig 2022. Kini base sa COA audit report nga nipatik sa Manila Bulletin niadtong January 11, 2024. Sa audit report niini, gitumbok sa COA ang mga tambalanan nga mao ang Garcia Memorial Provincial Hospital kun GMPH sa Talibon, Teodoro B. Galagar District Hospital kun TBGDH sa Hagna, Congressman Simeon G. Toribio Memorial Hospital kun CSGTMH sa Carmen ug Katigbian District Hospital kun CDH sa Katigbian. Ang COA nagkanayon nga ang upat ka mga tambalanan adunay pinakataas nga budget sa 2022 ug napili alang sa audit nga gihimo gikan Nobyembre 10 hangtod 23, 2023. Gitumbok niini nga usa ang red flag sa nakita sa state auditors mao ang nausik nga 1.8 million kapin nga kantidad sa expired nga tambal nga napalit sa maong mga tambalanan. Matud pa nga ang TBGDH nitaho sa kinatibuk-ang nausik nga pundo sa kantidad nga 985,000 kapin, ang CDH 453,000 kapin, CSTGMH 400,000 usab kapin ug GMPH nga anaa sa 6,000 kapin. Dugang sa report nga gikadismaya sa COA nga gi-justify sa maong mga tambalanan ang ilang pagbiya sa tulo ka buwan nga requirement ceiling o gipatuman ang bulk procurement system matag semester ug matag unom ka buwan. Gidugang pa niini nga ang mga tambalanan mipatuman usab og pulisiya diin ang Bids and Awards Committee nagtugot sa emerhensya sa higayon nga ang tambal moabot og 50% sa ilang stock o kun adunay wala damhang mga panginahanglan. Apan matod pa sa COA nga kining maong pulisiya wala makatubag sa isyu sa availability sa tambal ug nakadugang hinuon sa risgo sa pagkadaot ug pag-expire sa tambal. Ang COA narekomendar nga ang mga tambalanan kinahanglan musunod sa tulo ka buwan nga rekisitos alang sa pagpalit og mga tambal ug pagpatuman og tukmang sistema sa pagdumala sa inventaryo aron malikayan ang pag-usik-usik ug masiguro ang kalidad sa pag-atiman sa panglawas. Para sa DYRD, kini si Adrian Tagupang, friend mo forever. DYRD.